Mateo Kapitulo 24. Og sa pagpahawa ni Hesus, milakaw siya gikan sa templo, og miduol ang iyang mga tinun-an sa pagpakita kaniya sa mga bahin sa templo. Apan si Hesus sa mitubag, miingon kanila, "Wala ba ninyo makita kanang tanan nga mga butanga? Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, walay bato dinhi nga igabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon." Og sa milingkod siya sa bukid sa mga Olivo, miduol kaniya sa hilit ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, "Isulti kanamo anus-a kining mga butanga mahitabo, ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan?" Og sa mitubag si Hesus, nag-ingon kanila, "Magmatngon kamo nga dili kamo pagapasalaagon ni bisan kinsa, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan sa pag-ingon, 'Ako mao si Kristo,' ug magapasalaag sa kadaghanan. Ug makadungog kamo og mga gubat ug mga dinungog-dungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang. Kay kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga, apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug moabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa mga nagakalain-laing mga dapit. Apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Unya igatugyan kamo sa kalisdanan ug pagapatyon kamo ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Ug unya daghan ang mga pangdol ug magtinugyanay sila ang usa ug usa ug magdinumtanay ang usa ug usa, ug manggula ang daghang mga bakakong mga manalagna ug magapasalaag sa kadaghanan. Ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Apan ang magapadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagmatuod sa tanang mga nasod, ug unya magaabot ang katapusan. Busa, kung makita na ninyo ang kangilngig sa pagkalaglag nga gisulti ni Daniel nga manalagna nga nagatindog sa dapit nga balaan, ang nagabasa sumabot. Unya ang mga anaa sa Judea managpangalagew sa mga bukid, ug ang atoa sa ibubungan dili magakanaog sa pagkuha bisan unsa sa iyang bahay, ug kadtong atoa sa uma dili magbalik sa pagkuha sa iyang kupo. Apan alaot ang mga nagamabdos ug ang mga nagapasuso niadtong adlawa, ug managampo kamo nga ang inyong pagkalagew dili mahiatol sa tingtugnaw, bisan sa adlaw nga igpapahulay. Kay unya moabot ang dako nga kagul-anan nga wala pay ingon sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon, ug nga dili na gayud mahatabo. Gawas nga pagapahamub-on kadtong mga adlawa, wala gayud untay unod nga maluwas. Apan tungod sa mga pinili, pagapahamub-on kadtong mga adlawa. Unya kung kinsa ang magaingon kaninyo, 'Tan-awa ninyo, ania si Kristo,' kun didto, dili kamo managtuo, kay may manindog nga mga bakakong Kristo ug mga bakakong manalagna ug magpakita og dagkong mga ilhanan ug katingalahan aron sa paglimbong kung arang mahimo, bisan sa mga pinili. Ania karon, ginaingon ko nga daan kaninyo. Busa, kung pagaingnon kamo, 'Tan-awa, sa kamingawan atoa siya,' dili kamo manggula. 'Tan-awa, siya anaa sa mga sulod,' dili kamo managpanuo. Kay ingon nga ang kilat nagakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan, ingon usab niini ang pagpadayag sa Anak sa Tawo. Kay bisan asa ang lawas nga patay, didto magatigom ang mga agila. O gilayon, sa human ang mga kagul-anan ni adtong mga adlawa, ang adlaw magangitngit, ug ang bulan dili magapakita sa iyang liwanag, ug ang dili magahatag sa iyang kahayag, ug ang mga bituon mga tagak gikan sa langit, ug ang mga kagamhanan sa mga langit mga uyog. Ug unya magapakita ang ilhanan sa Anak sa Tawo sa langit, ug unya managbakho ang tanang mga banay sa yuta, ug makita nila nga moanhi ang Anak sa Tawo sa ibabaw sa mga panganod sa langit, nga adunay gahom og dakong himaya, ug magapadala sa iyang mga manulunda uban ang masipang tingog sa budyong, ug ilang pagatigumon sa tingob ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin, sukad sa usa ka tumoy sa langit hangtod sa usa. Karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalingsing na og mamuklad ang mga dahon, hingbaluan ninyo nga haduol ang ting-adlaw. Ingon usab kamo, kung hikit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayran ninyo nga ang Anak sa Tawo haduol sa mga pultahan. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga dili mahanaw kining kaliwatana hangtod nga kining mga butanga matuman. Ang langit ug ang yuta moagi, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Apan nahatungod ni adtong adlawa og taknaa, walay usa nga nanghibalo kung anus-a, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang Anak, kundili ang Amahan lamang. Kay ingon sa mga adlaw ni Noe, mauusab ang pagpadayag sa Anak sa Tawo. Kay ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, nangaon sila og nanginom, na nagpangasawa sila og na nagpamana, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka, og wala nila hibaloi hangtod nga miabot ang lunop, og gianod silang tanan. Ingon usab niini ang pag-anhi sa Anak sa Tawo. Unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. Duha ka babayi ang magagaling sa galingan, ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. Busa managtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kung unsang taknaa moanhi ang inyong Ginoo. Apan kini mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nanghibalo pa sa unsang bahina sa kagabhion ang pag-abot sa kawatan, magatukaw unta siya, og dili siya motugot nga lungkabon ang iyang balay. Tungod niini, panag-andam usab kamo, kay sa usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma, muanhi ang Anak sa Tawo. Busa, kinsa man unya ang ulipon nga matinumanon og manggialamon nga ginapiyalan sa iyang agalon sa iyang panimalay sa paghatag kanila sa makaon sa iyang panahon? Bulahan kadtong ulipon nga kung moabot ang iyang agalon, hikit-an siya nga nagabuhat sa ingon. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga igabutang siya sa ibabaw sa tanang katigayunan niya. Apan kung kadtong ulipon nga dautan, magaingon sa iyang kasing-kasing, "Ang akong agalon nagadugay sa pag-anhi," og magasugod sa pagpamuspos sa mga masig kaulipon niya, og magakaon og magainom uban sa mga palahubog. Moabot ang agalon ni adto nga ulipon sa usa ka adlaw nga wala niya pagapaabuta og sa usa ka takna nga wala niya mahibaloi, og siya pagahampakon niya og igatudlo ang iyang bahin kauban sa mga salingkapaw. Didto mao unya ang paghilak og ang pagkagot sa mga ngipon.